and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Ayaw sad kay, kuhan ba ka na bang, ay saba kay, ni concentrate ko ha? Ay saba. Sige. Suwayan ako sa katapusang higayon, kung mabadbad na ko ang pisi, bangang selong. Tali ay taong, kay hapit na mong ngit-ngit. Kung maabtan ko gabi ini, siguradong kunis-kunison ko sa mga bangis nga mananap din, he? Oh, come on! Bangang selong. Ah. Ay, bakyas kita siya. Ha? Huwag yung madas kong konsentrasyon. Aha! Oo, unya, ang saman. Ay, giinang bita ka nga mangita lang kaglaing paagi. Saong ka na tuin ha? Pag una-una naglaing to, ha? Pag una-una, kay, ha, na binuhod na kayong akong tibok lawas. Kundi ganin yung madasyo. Guntahan na lang. Aron, makita tagbalik. Bangang selong. May kaso nga mamatay ko, Tor. Ha? Kay, kuhan ba? Pero, pait kayo nga mamatay ko, bag-antos. Kung mamatay man gani ko, gusto ko ka nang pinakalit. Utong na lang siya. Ha? Utong. Ay, ganit tinunto niya, Tor. Wa pa gani ni masolbad ang atong misyon. Unya, karon gusto na kang mamatay na ko parehas ni mo. Bitaw siya no. Watib-watib. Ha? Usa ko tibotib. Bitaw ko. Ay. Ano sabihan ka? Kuhan na ba? Di kumidyan ang taga ba? Mangita lagi ko pagi kuno saon. Ha? Ha? Pag una-una din kay aron di na ko mag-antos og maayo din, eh. Oh, come on. Unsa tay? Naluwas na si Dindo? Oo, kaluoy sa Ginoo. Naluwas na ginintahon si Dindo. Kisa may nakaluwas niya tay? Ang mga pulis? Ang iyang mga sakop nga naningkamot nga maluwas siya. Unya, si Lucio, nadakpan? Kaikis ang tunto. Tunto siya. Uy, O gipangita na karos kapulisan ang tunto. wala no? Usa may gudeng istorya anak tay binga nga nakidnap man si Dindo. Ako ang kining inani ni. Oh, Wa na kay ko makakuha sa tanang detalye. Pero si Dindo, makaistorya gid siya sa tanan. siya rosag no? Sa kadaghan nila? Wag yun nila madakpi si Lucio? Naswertihan pa siya. May usay maswertihan. Pero kining higayon na, siguradong masikwati na siya. Mura magkadudahan tay. Uy, Nga gikidnap si Dindo sa usara ka tao. Unsa may kanulahan? Be, mao na, imo nang gilitok ganiya tay. Mao lagi. Ikaw na yung Pero misulti, paminaw, ha? gikidnap si Dindo. Pero paminaw ha. Oh, Riming, tay. pwede baya ka nga mapasakahan kag kaso ko in anak ng imong bakba nga ptaka kag yawit. Tay. Atay. Oh, ha? Ay, Nganong kung- masuko man ka, tay? Nganong masuko man ka? Nga igo raman kung miingon nga kadudahan, tay. Inani ni. Oh, Magduda pa mo anang membro man na siya sa sindikato kana si Lucio. kung miyembro siya sa sindikato, tay, daghan unta sila. Unya, nganong siya ra may gukdos mga pulis? Angang, siya may leader. Tay. Ako mo tingog na gid ko, tay, ha? Anday ka diyan. Naminaw ra man gyud ko ninyo, God. Bantay mo na. Tay, kadudahan gid bitaw kaayo, tay. Mura man gud og plantad ang ilang gipasangil ni Lucio. Utro po ka. Wa kay mindset. Tingog jud mer. Wa ka magunhaw na sa imong sakinan nga. Ha? Gipahuwaman. Tay, nagpahuwam ko kay dako ang akong pagsalig ni Lucio nga tarong siyang tao. Tarong sa inyong mata. Ang mata na maghiwi. Unya dito mauli ang imong sakinan sa oman. Be. Aw, palit lang gud taglain, tay. Gabihan naman sad. Gisayunan baya mo. Wa magani mo makapalit na ako og bagong sakinan nga kanang ako agyon. Ha? Karaang model man gihapon nga ako ah. Tay, ayaw ka balaka, tay, God. Kanang mga butang nga dili na mahinungdanon, tay. Makit-an ra na nato. Wa manggod mo maghuna-huna. Mao nang dali ra kay mong mailad og tao. Usog di lang, good, tay. Kung sa imong huna-huna nga nailad mi, okay ra. Pero para manggod na mo,
Si Lucio dako og katabang sa atong sitwasyon karon dinhi. Ja! Hala no! Ngano ko tong nakaingon kag dakong tabang? Kay ngano? Unsa may natampo din eh? May bawaan ron niya na nimo tay. Kung unsa ka bililhon si Lucio. Nahilom! Mata ni mo eh. Ngano din yung kumuta tay? Hiwi. Parihala mong duha. Liwat nimo tay. Parihala mong duha. Bisag unsa na inyong gipangyaw-yaw, ha? Wa na mo sa maayo ninyong pangutok, ha? Kung madakpan tong tawhana, may untag bitayon to siya. Simbak ko sa din taon tay uy. Ngano kung imo mang ipabitay? May nang bitayon ang mga badlungon. Aron wa na'y labad sa o ang katilingban. Oo, bitaw. Uyon ko anang bitayon, basta kato mga badlungon ra gyud ang silutan ha, dili ang mga tarong. Labing siguro, mabitay to sa Lucio. Di ta ka siguro tay, basin og mapali. Ahilom na rin mo eh. Ikaw ba? Pulos ulit tinunto ng imo. Ha? Mon? Wa nagi kay tarong nga panghuna-huna. Tay, paabuto na lang siguro nato kung mabalik si Lucio dinhi uy aron mahibawaan nato kinsa gyud nagsultis tinuod. Oo! Oo, bitaw! Ha? Mahibaw ang unya ninyo ang tanan kung kinsay nagsulti sa tinuod. Mao gyud tay. Hasta ka tay. Mahibaw raw niya kastanan. Kung kinsa sab unya nas dindo. Ayaw pagtingog. Di ko tingo. Ayaw pagtingog, Riming. Ngano man tay? Kay pulos kinwanggol ng imo. Husto na be. Strong ta tay. Tay, lisod na kaayo kung pulos nato sila hukman. Basta ako. Basta ako. Wala tay. Siguro ko. Bitayon tong tundo. Nganong di naman lang ito nato balikon og patyon din? Ha? Sagdi lang, Joe, sagdi lang. Gusto ko nga mag-antos tong dawana. Kung unsay iyang gibuhat nako, kinahanglan nga sobra pa ang iyang matagamtaman hangtod nga mamatay siya. Mayo. Mayo sablin. Sigurado yung mag-antos yung maayo dito. Di gid siya mabuhi dito, Joe. Ilabi na nga daghan kayong mga bangis nga mananap kadtong lasanga. Lamok rin mo angkor niya dito rin. To'y daghang lampinig. Sigurado yung manghuboy ang iyang dagway dito. Dako yung pagmahay niya din. Kaya ikaw mo yung gibiktima. Karon, magmahay na gyud siya. Pero, Joe, bahala na to kung unsay mahitabo niya. Ang atong buhaton karon, mao nga himuon na nato ang katapusan natong plano. Nga dagito na to si Mirasol. Mao kanay sunod natong buhaton, Joe. Puslan man. Nadigin nato si madas tinarong nga paagi. Aton lang gid siyang pugson naron nga. Mahuman ang atong misyon. Sa kong tanaw, wag yung sila dag-ana na to din. Pulos sila babae god. Bisa pag i-hostage ang tibok yung pamilya. Usag na si Jerry god. Isag mulaban pa siya mga anak. Wag sila dag-ana na to, diba? Good idea ka, Joe. Ang importante nga makuha na to ang Yahweh. Unya, mablihan na to ang underground din. Kana. Mga, sige. Tapuka ang imong mga sakop aron atong sabutan ang sunod natong buhaton. Totor. Syuk. Jeke. Jiki. Gitugnaw ko. UMMP. UMMP. Unsa man makayap, ha? Sa ilong. Pagkamon. Kahiyo na kay ko. Pangihi lang ko des mo purul ko. Noon sabi ka. Matay na ko ini, Tor. Ha? Matay na ko. Murag pati nun masagayo ng imong dagway siyo. Tor. Ano madlok man kang mamatay? Walay ko manlok mamatay. Ang wa na ko po yun eh. Kay murag pait kay ning ingon ini nga paagi nga kamatayon. Ay, lagka siyo. Kay basin karon tong taon. Nga ay bangis nga mananap nga mukhaon ni mo. Bangis sa ilong. Ay, wala niya pag-ampo, Toro. Kaya na unsa man din nang imong, unsa man din imong gusto ni mo, be? Gusto magkaka nga madali imong kamatayon?
Amo lagi. Oh. Pero ayaw na sa ko ipakaos mananap. Uy, wag yun tayo mahimo, Anasyo. Kung mo na may tabo ni mo. Bangag silong. Huwag yung kakita pagi, Tor. Huwag kakita pagi. Ganihar dyan ko nang itagpagi siyo. Pero, pastilan, wag yung ko'y nahimo. Bangag silong. Ay, Paskang! Nanasispaskang. Ni ano sa Paskang. Ay, Paska pa ita ini. Mamatay naman dito sa way hinungdan. Pakyas yun ta permisyo. Ha? Kitang duha, wag yun tayo daganan ni Dindo. Bangag silong. Sakto juga, Tor. Ay, mas panuway pagid ni Mus Dindo. Noon sa ginantabitaw ka. Kunyawa ko karon siyo, si Dindo mo na'y umaabot nga mupuli ni Lucifer. Bangag silong. Kuyawa ko na yung tawhana, no? Oh, mo bitaw miingon ko nimo nga di gyud ta angay mo kumpiyansa niya. Bangag silong. Lip size. Ay, Law mo. tingali. Inigsubang sa adlaw, ug matur. Oh, Patay na ko. Og, magkita na unya ta. ay kamatay na lang siya. Ay, aron tabla na tanduha. Ah, luya na biya ko, Tor. Luya na ko. Tuyan ka. Marag nang gaya lang akong mga kamot o kalawasan. Ay, kaso siga pa mong mata no. Ah! Bisa, masin ko ba? Oras na sab na ko, Tor. Hangpan na lang ang katamis sa imong kamatayon. Pinaagi sa kuan. Kaya mong pagbiya din sa kalibutan ba? Hangpan na lang. Bangag silong. Napakahangpahan pa diya. Ay, masin sabihan. oras na sagyod na ko, Tor. Sagdi lang. Ha? Ipiyong na lang ang imong mga mata. Ako ipiyong. Oh, piyong. Ah, Pagkakita kaswa. wa ko'y nakita. Oh, mo na kita ka. Ah, Ipiyong na lang na lagi. Ah. Ha? Aron ugma, magkita na ta. Okay. Bangag Oh. silong. Oy. Unsa man ning imong kalaki? Mirasol. Naa may mga gwardyas to ah. Nagkuha kong mga gwardiya para sa atong seguridad, tay. Kay ngano? Nakamatngo na mo nga mo balik to din his losyo. Tatay ba? Sige lang yung kasuko tay, uy. Ang sama na problema ni mo, Jericho, na ay mga gwardya. Ang ako ba kay dako biya nang bayad nga mokuha kag daghang security guard. Opat yung suot buhok. Ay ganong mag-uol ka man nga dili man ikay mo bayad. Ay baya katay, ikaw batay ba? Nagtatay na saan ka na. Tintay maka. Katay. Ha? Bisan di ako mo bayad, maghuna-huna gyud ko kay sa kayuhan nato din he. Igon man unta bisag usarak gwardiya. Ay, may nang upat tay, uy. Upat lang gid tay. Kay makabantay gid sa husto nato dinhi ba? Baya no. Mura bisag palasyo ni atong bahay. Ikaw ba yan, Jericho? Shit. Oo na. Oh, shit pa. Kahilas ba di mo mag-shit diha, no? Napulos na lang yung kayaw-yaw diha. O manggani kayo na tampo din, he? Mag-shit ka? Say way na tampo. Ha? Kung wa ko magpasidaan niyo din he, hayan. Nabiktima na sa mo atong losyo. Tay, gituyo na nako nga daghan ta og gwardya. Oh. Para lagit lagi na sa atong seguridad din, he. Bitaw tay. Uy, Ramir. Wala, Mir. Mura kutsi man ang dindo. Uy, Naana sa desiya? si Dindo. Kinahanglan nga ato na isang abi-abihon na. Abi-abihon to. Ngisi man. Labi kami rasul. Dindo na guna. Bebe. Ako'y ablis git. Wala no. Kaya, Kaya, ginis tatay. So kay gipakaon ni Dindo anak niya, no? Nga, atat mo gid kay na siya basta si Dindo na mo bisita. Sagdi lang, Ming. Tagdon lang gihapon nato siya. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!